Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Hi, Sheila! Oh, Cat food ba? Gipahatag ni Carlo? ha? Here. Sige ha. Thank you. Hoy! Ako may angay mag-thank you. Oh. Nganong kibaw man sila nakakaon kong mga stray cats? Di ba? Ikaw ni Ins ganina nga kuhaon ng mga plastic bottles sa trash can? Sige na, Karen. I-post din ako sa school page. Plus point nimo, Karen. Ug mutabang ako pangampanya nimo sa sunod nga student body elections. Quite interesting. Wa siya gisulti bisan thank you. Wa, lagi. Nilakaw rin ko na yun, Gi. Ingon mo ka. Bisan salamat, wa. Wa, lagi. Natulala, mo siya. Natulala. Huwag siya makatuo ba? Pero imo ingnan nga gikan to nako. Oo. Wala ko musulti na nga akong kwarta gipalit ato. Bibi. Bayarin ako, bi. Sinda na ka. Sa sunod, ayaw na ng cat food ihatag niya. Unsa man? Dog food. Gawa sa limudo eh. Oh, pwede sad. Wata ka pa. Basin nag-feeding sa siyag mga stray dogs. Wa pa lang nato ma-discover. Sabuka. Di naman ako pasabot eh. I mean, flowers. Na, Kaya siyang flowers. samot. Sa'yo samot. Magtuo pa lang unya siya nga nanguyab ko niya. Panguyab na lang. O ikaw lang. Sure? Unsay sure? Nga okay ra nimo nga manguyab ko niya? Taro nga. Saan na? Ingon ka, ako lang. Ay, jog binuang do. Sabi niyo ang do. Uy, seryoso man ko. Girlfriend material mo siya. Unya girlfriend material? Panguyaban ako. Single mo ko. Unya siya. Sure ka nga single siya. Aw, mahibaw ano na inig. Panguyab na ko. Hay, ambot ni mo. Suko ka? Hay. Hala, suko. Asa naman ito si tita, uy? Ingon si person rin niya, ihatag na ko ang akong allowance. Wa palagi siya. Na-chat. Ay, tanawara. Gipaani-ani pagit ko. Unya di, iring gisend. Makalagot, uy. Salig ko siya gagasto na ko. Di na lang ako maglagot. Bulakaw na lang ko. Okay, Dad. Sige. Mag-wait ako sa lobby. Okay, Dad. No worries. Take your time. Si Carlo. Hi, Carlo! Hello? Oy, Naalaki ka? Nag-usati ka din eh. ang ano? Di ko pwede din eh. No. Di naman akong gimin. Wala ko mag-expect nga magkita ta din eh. Nag-wait ko sa akong tita. Ikaw? Nasa ko gipabot. How about mag-coffee on it while waiting for them? Akong treat. No thanks. Excuse me. Hello, Dad. Okay na, okay. Sige. Magawas na ko. Dad. Bye. Karen, I'll go ahead. Okay, amping! Likay-likay gid ka na ko, ha? Okay. I'll make you like me. Unsa man kita pukan sa mga people? Gwapa! Uy, te! Unsa na lang kita pukan, te? Hoy! Search sa campus, queen! Aw! Apilday! Di ko ti, uy. Watay angay ana, uy. Hoy! Usag way angay, ikaw pa!
Basura queen. Unsa? Joke na to ha, Sheila. Hoy, dito katawan-an, Jay. Ayaw na tong usba. Okay rate. Bitaw, pwede makama-apel, Sheila. Open man na para sa tanan. Dili lang ko. Ikaw may bagay, ana. Yes, of course. Mo-apel gud ko, no? Dali, Sheila. Oh, Dali, naku ipakita ni mo. Dali. Excuse na ha, Karen. No problem. Pwe. Nagtuog siyang friends ni. Pero, I'm sure, nipilit to siyang manahon ang akong gisulti nga siya. Basura queen. Galagot yung ko. Galagot ko. Lami asilian. Kalami silian sa baba. Gitawag ka niyag basura queen. Ha? Nya usama siya? Kanal queen? Or septic tank queen ba noon? Te, ayaw na lagod sa seryoso ha, te. Makonsumisyon lang gid ka. Para ko sa mission ko. Ay, na-HB ko. Ay, na-HB ko. Di pwede. Dili na pwede. Oy, nga dili na ko seryosohon, oy. Kaya naguguginsa ka. Hilas ra niya nga mubuli ni mo. Te, class manggod siya. Class? Ay! Uy, unsa mga class? Class XYZ? Ikaw gid, te ba? Malingaw gyud ko nimo, uy. Okay, nagmaligaw ka na ako. Basta kay seryoso ko. Lamig yung kay insultuhon tong babayan, no? Dili na ta maghisgot niya, te, uy. Unsa to yung mong giingon nga may ipakita ka na ko, te? Ay, oo. O, di ay. Naara. O, naara, o. Kana, mauna. Wow! May palit ka ka, ana, te? Uy, ka nice ko ani. Nga, dili na ako maghagog kolekta sa mga plastic bottles kay na may klarong butanganan. Oh, napag sticker nga, drop your plastic bottles here. Te, thank you. Hindi ako'y nagbutang, ana diya, uy. Bugoon mo sa biyudihay ko, no? Kay, huwag mo na masuhod sa akong Oh, ang school administration may nagpabutang, ana, te? Ay, sus, dili gyud. Kinsa di ay? Sumayag tagaan. Wag yun ko'y idea, te. Uy! Si Dudong Carlo, oy! Si Dudong Guwapo! Asan do si sir? 10 minutes late naman siya. Absent na tingali to. Absent sa si Sheila? Wapan sa siya? Amot. Thank you, ha? Oh. Thank you, sad sa sudlanan sa plastic bottles. Way kasoy. O sa cat food sa di ay. Okay, Roy. Ang bruha ay, nag-istorya pa nila Carlo o Jed, pagkaaglaw eh. Wa siniikog. Kaklas ni Carlo, kabasura niya, bagagnaw. Wa na. Di na gitumutong na sa sir. Oh, nanggawas ng uban. Lo, gusto na. Sure mo, okay ra? Pwede na lagi. Almost 20 minutes naman. Oh, gamay lang ta nga nabili, no? Let's go na. Pwede ta mo i-treat? Ah, Kami? Oh, kamundo ha. Kana kun okay ra ninyo. okay kayo. Nga doong dili. Okay naman ka mong milk tea. Okay kayo. Awesome to sila. Manglakaw sila together. Girls! Dali! Sundan na to sila. Quick! Paspos to eh. Dali na ba naman puno ang milk tea station? Di ada kalingkod. Sige. Paspasan na to. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!